Nindot kay ning atong ebanghelyo karon nga gipakita dinhi ang proseso unsaon nato pag-ila, pagdawat ug pagsunod ni Hesus. Kay daghan nato wa kaila, di sad mo dawat, di pagyud mo sunod. Kamo unsa man mo nakaila mo ni Hesus? Kusga. Mudawat mo ni Hesus. Mosunod mo ni Hesus. Istoryahe. Daghan kayo di kaila, di mudawat, di mosunod. Pananglitan. Niingon si Hesus, unsay inyong buhaton ngadto sa labing ubos sa inyong mga igsuon, maunay inyong gibuhat ngari kanako. Kana. Nakaila mo ni Hesus nga kanang drug addict, mauna si Hesus, mo ila mo. Sige. Wa na mo tingog. Mo ila mo nga kanang mga gipriso, gibilanggo, portirbang huuta, wa na higdaanan, magpuli-puli na lang sila higda. Kay ang gamay kay kwarto, nga pariharas atong kwartos balay, sudlag tag 30 kabuok piniriso. Naa pa diha ang CR, wa pay klarong kaon, wa pay klarong electric fan, ventilation, purti pag yung bahua. Miila mo, nakana sila, mauna sa Hesus. Tubag. Na. Karong Domingo gideklarar sa atong simbahan sa Pilipinas nga World Mission Sunday o Prison Awareness Sunday. Kaning ikaupat nga Domingo sa Oktubre or katapusang Domingo sa Oktubre, kasagaran katapusan man mao ni ang paghatag natog pagtagad sa misyon o sa mga binilanggo. Ako 5 ko katuig sa bilangguan. Busy mi panahon aning Domingo nang ako sad nang ningkamot sa kong makaalagad diha sa atong mga binilanggo dinhi sa Liloan. Kay wa naman ko prison ministry. Unang doon na tay misa diha kausas usa ka buwan niadtong Martes, ikatulong Martes, nagmisa ta niya ato sa silang hatagan og mga pagkaon. Niya kay wa man kay sila t-shirt, atong gipanagaag t-shirt. Wa man sad sila para in taon panabon, tagaan sa sabon. Wa man say trapo singot, tagaan sad og aning face towel. Ana no? Kamo, niila mo nga si Hesus na. Di na lang si Hesus, napinangga na ni Hesus. Nga moingon si Hesus, unsay imong bahaton ana, mo na'y gibuhat ni Monako, mo ila mo ana. Nya, mudawat mo, nga kana, amigo na ni Hesus. Dawat mo? Gatutok na lang Monako. Nya, musunod mo ana niya. Mauna diri sa atong ebanghelyo. Unsa may nahitabo? Ang buta nga nagpakilimos, buta pa, makililimos pa, galingkod na taos daplisdan, ni singgit nakaila ni Hesus. Bisag wa siya kakita, naminaw ra siya. Nakaila, ni singgit, anak ni David, kaluy iintawon ako. Tanawang mga tao nga dili buta, nakuyog ni Hesus, nagsigig pangasaba niya. Hilong diha, saba ba nimo? Wa sila kay baw, nakadtod ang tawhana, amigo ka itos kasing-kasing ni Hesus. Mo to si Hesus lagi ningon, pari asya nako. Sunang ana, nya tanawang buta. Pag-ingon yun, oy, tindog diha kay patuon kuno kani Hesus, unsay unan niyang gibuhat, giwakli ang iyang kupo. Kanang kupo, protection man na. Protection ba? Awa mo kay baw? Kanang ikupo ba? Kanang jacket ba?
proteksyon na. Nya tingtugnaw tingali tong panahon namo tong gakupo siya. Pero pag ingong yung Hesus nga parian ako wakli pasabot di na ni mao ang proteksyon nako. Si Hesus na ang akong protection or protector. Siya na ang akong security. O karon giingnan mo sa inyong pagbagting sa kampana, mura man mo giingon ana, oy, patuon ko na kan Hesus dito simbahan. Nya, inyong iwakli ang inyong protection. Iwakli dili. Kanang imong kwarta, kanang imong kural, kanang imong balay, kanang imong mga alahas, kanang imong mga appliances, mao man na imong protection, kanang imong yuta, mao man na imong murag gitawag og security. Iwakli na naron nimo. Iwakli dili. Uy. Lingi ana imong tupad ba basig giduka na kablita. Kablita hinaya lag kable ay lag ana kay basig na kay COVID. Ana la ba tumoy la sa imong tudlo ba ana. Sige na, ayun na. Ingna iwakli nimo. Na iwakli nimo. Oy, ang ato nung buhaton manganhi ta dinhi. Atong ingnon si Jesus, pun-i pa Lord, pun-i pang akong kwarta, pun-i pang akong alahas, pun-i pang akong sweldo, pun-i pang akong yuta, pun-i pang akong sakyanan, pun-i pang akong mga gadgets, pun-i pa. Di gyud kaingong iwakli ko ni nya si Jesus ang akong manluluwas. Di na ni makaluwas nako ang akong kwarta, ang akong balay, ang akong yuta, kining akong kural, di na ni makaluwas nako. Ang makaluwas nako mao na si Jesus, iwakli ang imong personal protection. Sa unang pagbasa, giklaro ginas Ginoo, ako ang mutigom ninyo gikan sa pagkabihag ngadto sa laing mga nasod. Himuon na sad tamong lig-on o gamhanan nga nasod busa pag-awit kamo. Kay ako mahimong sama sa inyong amahan. Ang amahan magtan-aw gid nas kaayuhan siya mga anak. Munang niingon siya diri, paagion tamo sa agianan nga di mo mga dagma. Nya dadon tamo, pakanon tamo kay inyo kong amahan. Kamo niila mo nga ang Ginoo atong amahan. Niila mo? Uy. Kusga. Kamu choir, niila mo? Wag itingog ang choir. Kapoy, kanta namin. Sige lang tagkanta, sige lang tag-ampo-ampo, sige lang tagbalik-balik anang amahan namo. Pero daghan kay natong di mo ila nga ang Ginoo atong amahan. Kita gyud maoy magpakaaman. Kanang anak nga dili na mo agad sa amahan or sa ginikanan, magpatuyang laghimog iyang desisyon. Unsay bation sa ginikanan? Malipay o masuko? Kamo mga ginikanan, ang inyong anak mudritso laglakaw, di mananghid, kanus amo uli, kanus amo undang, lakaw lang ba? Imong sultihan, tanaw lang, lakaw lang ato, di yun mutahod nimo. Pero ana maghigdaan sa inyo, ana mukaon. Ang sa may mong bation, malipay ka ng anak ka? Nay ubang ginikanan makapangandoy may ratag mamatay na ning panuwayng dako kahasol ba ni niya labi nag-usa nimo kasulti ang iya dito napuo na nigingon nimo sa imong anak nga babae day mura man nag-adik ng imong uyab ay da ngano man adik kamo no pataka lang imong judge ala day so simba ko in taon day og ma-disgrasya ka na ngano man sa di ay dako naman sa ko may magkamusay mo tipon. Hilo mo diya, sapa biya ninyo Lakaw din nga to, mubo kay short. Napay gisi-gisi. Katong daghang patik, nagasakay sa motor nga way rehistro. Mupasaylo ka to, ana. Oy, maglison mga nagpasaylo ang pari. Kadto na ba? Sige, testingin ko na ba. Kuyogi ang pari dito sa kwarto. Pag sulno, buging mo na, na itong makakanaog baka nga maurag yapon. Oh, ini kanaog nimo magsulob na kag long pants kay ang pari di mo sugot ana tambagan ka day ayaw ana ha makadaot na o kani sulob or tapisan na kag tualya di na ka maoy ana ko kay pari man sa tuo mo dili
Nganaong ninyo. Wagin mo to, sambot lang ka ni pariya. Hindi na tingali na mahitabo kayo, kay tiguang naman sa ni pariya. Pero, ay lang sa tingali mo patuyang o kumpiyansa. Asing makalimot di ako, nga sakit na di akong hawak, patay, gano'n. Mao na, magpatuyang na lang ta, di na mananghid sa Ginoo. Nya, di na mahitabo ang gahom sa Ginoo. Muna ang buta, kay grabe man ang iyang pagtuos Ginoo, miilaman siya ni Kristo nga anak sa Dios. Bisag ang mga tao, wa mo ilan niyang anak sa Dios. Misalig siya, midawat siya nga si Kristo maura gyud ang iyang manluluwas, Ginoo og manluluwas. Gihimuan siya sa Ginoo og dako kayong butang. Ug unsa man ang dakong butang, na naayo ang iyang pagkabuta. Kita daghan ra ba kay tag pagkabuta? Labi na gining gitawag na tog spiritual blindness. Kana bitang dili ka kakita sa imong isig ka tawo nga presensya sa Ginoo, mabuta ka ba? Mabuta. Kamong mga asawa, nakita ba ninyo ang inyong bana? Nakita wa? Makakita pa mo sa inyong bana, dili na. Uy, tubag mo mga asawa. Kinsa dinhi ang makakita pa sa iyang bana? Taas ang kamot. Asawa ba? O di mo pataas. Tanawa, naagi pipila, nga minyo kay naong, pero di gyud mo pataas. Nga naman, di na ganahan mo tanaos naong siyang bana. Di na ganahan. Nga naman, ang kalagot, ang kahiubos, ang pagsigig, yaw-yaw, mo iyang makita. Ang iyang bana, di na bana iyang tanaw. Mura nagpanuay, mura nagyawa. Lami kayong patyon, laming hiluan. Kanya, wa ka mabuta. Kamong mga bana, naniaron din kakita pa mo sa inyong asawa. Pataas ang kamot sa mga bana nga makakita pa sa asawa. Mo tanawa, mga bana, dali kayo ni pataas. Mga asawa, magpadagan na. Kaya ka na mga bana, bisag mo tanaw tinuod na sa silingan, mubalik ba yan nagtanaw sa asawa? Maingon. Maingon mga bana, kana gidon tao, pero unsaon man, antuson na lang gini. Saon man gid Lord, mao man gini. Hindi, antuson lang na yan. Kana gidon ta, pero kani antuson. Mga asawa, di man mo tanaw silingan, at man mo tanaw sa bana, ang panuway, ang animal dako. Sige panaway, basig panaway. Ang bana mo, tuyok mo ng pananaw, tanaw na to sa silingan nga, mubog short, hugot pa kay angay. Nindot sa nang bihana da. Lingi sa asawa. Kuyos naman kayo ni Stanan. Yung sawa man Lord, sawa man, ato gini, mao gini. Ana sa mga bana, ang uban, pero ang uban sa di mo biya sa. Nga naman, nangabuta. Ang pare, nakakita pa ka ninyo, na kamo mao ang simbahan o kolektahanan. Tanos pare, arang-arang ubay-ubay na nimba ka ni dako-dako ni kolekta. Ang tanaw na ko sa inyo mga naong, bapulos na yun kolekta. Sus, nabuta na ko ana. In short, daghan nato ang buta sa kamatuoran. Bungol sa kamatuoran. Munang dili makasunod ni Kristo, kinsa mao ang kamatuoran. Ang buta, pag humanya kakita ni Kristo, misunod siya ni Kristo. Diri sa atong ikaduhang pagbasa, gihisgutan nga si Kristo mao ang atong pangulong pari. Unsa man siya ang pagkapari, unsa may iyang gibuhat isip pari, sigig ampo, sigig antos. Kanabang malipay nga mag-antos, malipay na higugma sa pag-ampo. Kamo, musunod mo ana, mubuhat sad mo sa inyong pagkapari, isip mga binunyagan, mga pari man sad ta, kusog ba mo ampo? Kusog mo antos? Tubag. Oo, dili. Oo. Sige, sunod mo ni Kristo. Mao na, ampo.
ampo. Karong November 1 anto, ganahan kitang mo ampo para sa atong mga kalag nga nangamatay. Akala bang mga minahal na itong nangamatay? Di ra bagya punta pamisahon sa mga menteryo, so wa tay misa. Nga isuwat na la sobre ang inyo. Available naman atong sobre diha para sa mga kalag lah, isuwat. Nya, ampo. Nya, humag-ampo, antos. Kung sa mga inyong antosonon, antos og hatag og pamisa. Ikamura basad, gadaghan lang inyong kalag, way pamisa. Susugod karon hangyoon ta mo kanang mga sobres para sa kalag. Ayaw na nyo sudli og papel na extension sa listahan. Naaman na yung mga bad list diha para listahan sa mga kalag kana lang may butangi. Siguro alang ang suod sa imong kinabuhi gyud. Nya og mahurot na gani nagkasuwat nya kuwangan pa pangayog laing sobre aron lain na sang isod nimo nga halad. Kay abusado sa kay mustananoy. Siunan ka? Usa ka sobre, sudlag 20. Kana pag yung lata-lata, isod. Unya, sudlan din anang duha ka yilupad, back to back ang kalag. Back to back. Back to back ang kalag. Giduha pag yung kakulo mang usa ka banag. Jesus, daghan ang kalag. Muabot kong tag 100 kabuk. Nya 20 pesos ray gihok. Tagpila man kada kalag, pila may imong gihatag nga halad para kalag kada usa, pila man? 100 divided by 20, pila man na? Di mo kibaw? 5 stabos, eh. So nang kay imong kalag 5 stabos, wala magitay mapalitro 5 stabos. Nya ang kalag halara lang 5 stabos. Nya naapil man imong mamagpapang nangamatay dito. So ang imong mamagpapa para nimo ang value 5 stabos ra. Wa ka mauwaw nga ikay nagpuyo ro siyang balay. Naa ka nagpuyo sa yuta nga gigastuan in taon sa imong mga ginikanan. Di pa igo katong pag-utong nimo, katong pagpa-eskwela nimo, nga karon na kay sweldo. Unya ang imong ihog 5 stabos ra para nila. Ingka kanis father no, may gyud kay mudag kwenta. Ipasangil na bas kalag. Wag ko siguro sad basig tinuod. Kay kana ra bang atong ihog sa kolekta o kanang atong ihalad sa pamisa? Nagpaila ba yan sa atong gugma? Mo bitaw dinhi wa tay kantidad, love offering. Nagpaila ba yan sa imong gugma? Kisa may imong gihigugma, ang imong gipamisahan, ang sakramentong imong gisaulog o ang imong kaugalingon. Kay kung hain ang imong gihigugma, mo magyud imong gastuag dako-dako. Di ba? Ang katungwa nimo higugma, gamay ra may imong ipisik ato. Oh, mao na, klaro kayo. Asam na nimo gastuon ng mga Ninoy Aquino ang marka. Nanang naay Cory Aquino nga nagkatawa, asam na nimo gastuon. Nganong si Andres Bonifacio ra mong gihatag nimo dire. Sa tangusa, kisa na sila uban. Diya? Nabunay Osminia, Sergio Osminia. O ako kibaw, kisa na yung mga ngandya. Pero katong tuang naay Kuri, naay Ninoy, nga nag-smile. Asa ninyo gastoon? O na, ang adlaw sa binatay, ti panahos pag-ampo, ampo, antos, alagad, sunod ni Jesus. Mao na ang atong missionary work. Gipahinomduman ta nga kita mga misyonero. Nya ang atong higugmaon, ang atong duolon, ang mga labing ubos samas mga binilanggo. Kay matod pa ni Kristo, mauna ako. Og human ana, mahitabo dayon ang atong gilitok sa tubag sa Salmo responsoryo nga niingon ta, ang sa to? Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato na puno kita sa kalipay. Ang mahal nga birhen, iya gining balik-balikon. Nagdaig, naglipay ang akong kasing-kasing diha sa Dios nga akong magbubuhat. Naghimo siya dagkong mga butang dinhi kanako ug sukad karon ang tanang tao mutawag kanako bulahan. Nabatay ningon ako,
Grabihan ni mo, Father, no? Bulahan kay sikat kay ka social media. Ika na tingali ro'y kinasikatan. Ilasang i-blow up ba? Na ako sa akong kasing-kasing, makaingon sa ko, kining akong naong, musikat. Kining akong pagkatao, musikat. Di man tingali ni, ang Ginoo mo'y naghimog dagkong butang diri kanako. Nya, mingon din Ginoo, unya to, unsa may imong buhaton. Sugod karon Lord, din adyo ko mukupot og dakong kantidad. Pila may imong kwaon? Ginagmay lang, igo-igo para i-dates Madre. Kay kanang Madre, gamay ra man sa nag-budget, no? Kay snacks ra man na kaon, gamay ra man nag-budget. Gamay ra siya akong kwaon. Ang kwarta nga dangko kay kwarta minilyon nga kwarta nga moso dinhi naa nato gidapat sa atong simbahan o sa mga gipangtabangan nato. Nga naman, isip akong pasalamat sa dagkong mga butang nga gihimo sa Dios. Kamo, inyong kwarta, asa ninyo ihatag? Murag kining atong ebanghelyo, tubag ni sa atong usual kaayo nga sayop nga panghuna-huna. Kanabitang moingon ta nga nganong gipaantos mangkos Ginoo aning akong sakit ay kanus apa man ni kuhaon sa Ginoo ang akong pag-antos. Di ba? Naaman mo no? Kuha mo mag-antos ron? May pag-antos siya. Kung nasagoy akong kaugalingong pag-antos. Nya, ang atog yung kasagaran pasanginlan, ang Ginoo, nganong gipaantos bangkos Ginoo. Unsa may sa nako, Lord, na imo magkong giingon ani. No? Nganong maora man ni naong nako, Lord, unsa may sa nako. Nga kani may akong naong, nganong maora man ni akong height, nganong di man jud ko mo taas-taas og jutay. Dagatag mga pagmahay, no? Nganong kani man say akong ginikanan, Lord, nganong kani may akong mama. Nasa uban maingon nganong kani may akong nabana, Lord, oy nga kadaghan untang buutan ato. Katug yung akong katapusan gibuwagan, buutan man tato napunta manong ko aning yawanon kay dako unsa may sa nako, Lord. Nagitagaan man ko ni mugbana nga buangon. Nay mga inana. Yang say tubag na Hesus, ang yawa maudi ay mo paantos nato. Mao na pag-ingon gyud sa tag-iya sa sinagoga nga kamo unom ka adlaw ta makatrabaho. Anhi mo dinhi aron ayohon mo. Pero sa adlaw igpapahulay ayaw mo pag-ayo og masakiton. Aging na din Kristo, kamo gani, kanang inyo mga baka, kanang inyo mga asno, inyo magainang badbaran o igawa sa kwadra, aron makainom og tubig, panahon sa adlaw ang ipapahulay, ni ay gipaanto sa yawa, sod na sa 18 katuig, di ay pwede sad nga badbaran sa iyang pag-antos. Yun ana ba? Ikaw mo ron, sama mo? Giyawaan o naay Ginoo? Namoy Ginoo, o sa maroy na ninyo, Ginoo o yawa? O Ginoo gani na ani mo, wa na kay pag-antos. Badbaran man kas Ginoo. Pero nag-antos kaya pag karon, yawa ang naani mo. Ngayon na kuno na imong tupad. Ngayon na kay pag-antos ron. Ngayon na nag-antos ka. Kaya ngayon gani, mau lagi antos ko, yawa ng kuyog nimo. Mo sayo ra kayo tanawa ang babae napulog 8 katuig gatikubo siya di katuyhan sa to pa matud pang Hesus napulo og 8 katuig nga ang yawa naa niya sige og yud sige pag kuan ba sige paantos niya sa to pagkuyog yang yawa pagkuyog na ni Hesus naduol siya ni Hesus uy nituyhad ang babae nya kanus aman ta magsigig antos matod pa sa atong unang pagbasa basta magsunod gani itas tawhanong kinaiya iya gitas yawa ang espiritu nga gihatag sa Ginoo nato dili kuno magpahimo natong ulipon kung dili mahimo tang anak sa Dios
Nya kay anak man sa Dios, dili na kuno ta ulipon. Mao na siya. Kasagaran sa mga taong nag-antos kanang ulipon sa sala. Si San Roque, nasakit man na siya. Nya gipriso pag dito sa ilawom sa iyang balay na iyang balay siyang amahan. Nag-antos to siya o wa? Physically nag-antos, pero ang iyang kasing-kasing malipayon, malinaon. Sa to pa wato siya mag-antos. Nabuntog niya ang pagpaantos sa yawa. Kay nag-antos pa to siya, nagibati siya pag-antos, mo reklamo unta to. Mo reklamo to. Nya kay wa man mo reklamo, ni dawat raman. Sa to pa, okay ra kay niya. Dili to antos. Unsa man to? Kalipay to niya nga prisuhon siya. Mao nay timaan nga ikaw na ay Ginoo, kanabitan ang problema dili na problema para nimo. Ang sakit murag dili na sakit para nimo. Panalitan imong anak, tapulan kayo, sige lagduwa ng computer, sa una magyaw-yaw ka. Kay mura man kag masuko niya nga di gyud ka maong mutabang nimo, di gyud ka maong maminaw nimo. Masuko ka ba, bugatan ka. Nasuko pa gani ka, sa ato pa nag-antos pa ka anak. No. Pero na kay Ginoo, oy, bisag ka ng imong anak, mamatay na sa katapulan, malipay, radyo ka magtanaw. Akong anak. Siya, mo trabaho na siya, adi na siya mo trabaho. Siya nga naman siya, ambot nga nang di siya mo trabaho, pero malipay man dyan ko niya, kaya ako gunang anak. Anak. Siya, sige lang kagpakaon. Ay, sige, pakaon. Anak ko na ako, nga nung di man pakanon, di pasuso, magyan anak ko sa una, karoon na noong kaon na yun, di na hinoong ko. Ano ba, makita ag positive. Imong bana, mga bit. Sa una, magyaw-yaw ka, animal, buwag na lang ta, buwag. Aka na, muana gani kag istorya, sa to pa naa kayawa. Antos ka. Pero na kay Ginoo, mingon din ka nga, kaning banaha, mao gini makahatag na kog kahigayunan na magsigi kog pasaylo. Magamit gid nako ang virtue of forgiveness kada gyud adlaw, murag 24/7 sige kog gamit sa virtue of forgiveness. Matuman gining giingon sa Ginoo diri nako nga pasayloag kapituan kapito. Ay salamat Lord nga gitagaan ko nimong bana na maoy makapahimo nakong mapasayloon. O, di ba? Di na ka mag-antos. Nga naman, na-enjoy naman kag sige gamit sa espirituhanon nga mga butang. Forgiveness, kindness, patience, di ba? Acceptance, humility, prayer. Kaya magsige mag-ampo, Ginoo in taon, Ginoo, tabangi taon kung malig-on ko nga, makapadayon kong higugma aning panuay kong bana. Kay kisigihan jud kog suway kada adlaw suwayon gyud ko niya panuay kining baba aning banahan. Nya mo anha sang kabit mas gwapa ra ba nimo? Ayay, so sang kabit. Pag sunod na sang adlaw kita na sa lain na sang babae giag bayan sa lain na sa ning pasaylo Lord. Salamat kay Lord nga nakakita na sa lain akong bana, lain na sa ding pasayloon. Ana, gaagas imong luha pero malinaw imong kasing-kasing kay nakahibaw man ka nga ang naglihok diha nimo mao ang Espiritu Santo, dili ang tawhanong kinaiya nga hala away gyud, hala gyud, singhag dayon, kit-kit dayon, paak yun, patay gyud. Karon ang ato mga politicians kumusta man unsa ilang gigamit sa pagpangumpanya? Espirituhanon nga mga kinaiya o tawhanong kinaiya? Kusga. Kusga pag yun. Tawhanon. Nya, muuban mo nila o dili? Kamu, otro rabasan mo, apil gani ko usahay, muuban sa taoy, na ay mga tawhanon kay kinaiya, magsigig away, magsigi og kanang, mga bashing diha sa social media, anhapas mga TikTok na siging dinautay mo apil ra ba sa ta no sugod karon ayaw na Diyos nong kinaiya mo na diri sa atong unang pagbasa ni ingon gyud si San Pablo nga
tungod ni ining atong pag nining Espiritu Santo nga nakighiusa sa atong espiritu, kanang espiritu nga gamay ug mao na ang atong kalag, mao na ang dili mamatay nato. Nya kanang espiritu nga dako nga kana ganing mao na siya ang Holy Spirit. Nya ang Holy Spirit kuno makighiusa sa atong kalag. Nya kung magkahiusa na sila, mao na sila'y maglihok diri nato. Kay ang kalag man mo'y nagpalihok nato. Principle of movement, principle of intellect, principle of emotion, principle of our individuation. Mao na ang kalag. Nya kung mahiusa na nas Ginoo, ang imong hunahuna, ang imong kasing-kasing, awa na pang Ginoo na. Ngay kamo karon. Unsa may inyong gihunahon aron, pang Ginoo o espirituhanon? Karon ba karon unsa may inyong gihunahon na? Pang Ginoo o espirituhanon? Ang hinay mag-imong tingog. Tistingi ko no. Tistingi ko no. Kanang tanan ninyong daang kwarta, ihug kuno nas kolekta. Ay gyud binli. Haron wa na jud kay kanang tawhanon nga hunahuna kay imo nang binlan moingon man dayon ka unsa kay paliton ako igawas ron ako no unsa kay akong paliton unsa karoy akong kanon pero wa na kay kwarta min ka Ginoo sa imong mga kabot itugyan ko ang akong kaugmaon o ana ka di espirituhano na kayo no. Ay mga naong ninyo sus wagi klaro mo bitan na nga karon maghando man ta sa adlaw sa mga kalag, mga santos ug sa mga kalag karong All Saints Day ug All Souls Day kanang maghunahuna sa tao nga ang atong kalag ba nahiusa ba kaha sa Holy Spirit. Muna kanang November 1 mao na ang atong paghandom sa mga tao nga namatay nga ang ilang kalag nahiusa sa Holy Spirit, nahimo sad silang saints, nahimo silang mga balaan. Nya kanini ang November 2 para nas tanang kalag nga wa patay siguro nahiusa ba to sila sa Holy Spirit. Nya sa atong paghandom ana sa may mahitabo makaamgo sad ta, maka-evaluate pud ta karong panahona ang ako kang kalag nahiusa ba ka sa Holy Spirit? Ana ba? Nya mailhan dayon na nagantos ba ka karon o malinawon o malipayon ba ka? Nagapos ba ka sa imong mga kabalaka o kahadlok o you are freed from them na kuan ka na luwas kagi kanila kana mo atong inumduman mo na panguha na mo anang atong mga envelope suwatin na ninyong kalag nga ibalik dire. Nasa opisina ang atong mga envelope amot og mag-display na niya ta dinhi mga taga-opisina butang ta ni atong mga lingkuranan pulos na diha para envelopes kalag aron suwatan ninyo nga magbutang tag box diha sa loyo para pulganan suwat nga hog diha mo na inyong pamisa para sa mga kalag nya ayaw sa tong tag 5 centavos ang kada kalag dako-dako asad kay og magaid sa kanang kabalakas imong kwarta to the point nga gamay na lang hinung kay kag ihog para halad nga tos mga pamisa sa mga kalag awa na nagapos na pod ka labi nagmoy ka suwat kag napuo ka bukalag kay napuo ram na kabuk badlis diya napuo ka bukalag sudla lay na kog 10 pesos so piso ang imong kada kalag na tag piso ra din ang ikalag day para nimo nya asa man tong imo day 1,000 katong imong 100 para nimo kay mabalaka ka kay basig kung sa imong kanon awa na nakuha na kasi hawa baliha ang 10 pesos anha nimo ang 1,000 adto sa envelope kana dako kay smile ang pare oy inig ablis envelope ba kaning tawhana nahiusa yung espiritu ani sa Espiritu Santo kaloy in taon Ginoo kining nagpamisa ana no inig abligan is pare napuo ka bukalag gibutang ang gibutang didto 5 pesos ra nga hapit pa gyud magisi ang envelope sus tagko ana pa ni tag 50 centavos ra man iyang kalag kani ang espiritu ani no nahiusa sa tawhanong kinaiya ana na siya wag mo ayon ko anya
Sa atong unang pagbasa, nagpadayon ang nindot kaayo nga katekesis ni San Pablo. Ang iyang katekesis kaning Roman chapter 8 mo ni para nako usas mga nindot kaayo nga katekesis mahitungod sa kinabuhi nato dinhis kalibutan ug didto sa langit. Dinhis kalibutan, matod pa sa atong unang pagbasa, naay daghang pag-antos, nag-agulo, apil nag-agulo, pasabot apil og antos ang mga tanan yung binuhat sa Ginoo, the whole creation. Matod pa ni San Pablo. Nya kani sa diay tanan nga binuhat sa Ginoo, apil sa diay ni pagluwas sa Ginoo. Iyang luwason. Moabot diay panahon nga ang tanan gyud, apil na ning mga langgam, mga kahoy, the whole universe himuon sa Ginoo nga malipayon. Pero mintras tanto kuno, mura kuno tag babae nga nagmabdos, nga nagbati, nga before ka makakita sa imong kalipay, kaning imong anak na imong ianak, dunay kasakit nga maagian. Nga mo na, dinis kalibutan, di kita kalikay sa pag-antos. Nga kanang mga tao nga nag-antos, unya gasigig likay sa pag-antos, mo na sila'y ma-stress. Kana sang mga tao nga maoy nagpa-antos, mausad na'y diritsos impierno. Mo na siya. Pero ang katong mapailubon nga nag-antos, aka na maoy masantos. So ang pag-antos, dunay mga epekto, no? Dunay makapaimpierno nga pag-antos, o dili, ang pag-antos makapaimpierno or makapalangit. Kamo diha, kusog ba mong muantos? O nagsigig likay sa pag-antos? Timan iha, mag-antos gani ka nga mapailubon, matud pang San Pablo, nilaom ka sa gisaad sa Ginoo nga moabot yung panahon nga luwason tang tanan, malipayon na tang tanan. Pero kung magsigi kag reklamo, magsigi ka og likay sa pag-antos, aka na diretso gyud ka sa impierno. Ang sama mo ron, nahigugma sa pag-antos o naglikay? Bisan ganis pagtubag, di mo muantos og tubag. Ako ni antos kog pangutana, kamo wa gyud mo antos og tubag. Wa na, impierno hono na mo ani. Itagaan ta mo second chance. Unsa man mo? Kusog mo likay sa pag-antos o kusog mo antos? Likay gani, patay gani ha. Mao na ang kalibutan karon in general, ang kalibutan, ang tumong gyud, ang gitudlo gyud sa kalibutan, mao gyud ang pagwagtang sa pag-antos, maglikay gyud sa pag-antos. Nya tungod aning paglikay nato sa pag-antos, porting daghanang nag-antos. Porting gyud. The whole creation nag-antos. Zaman ngita mog sampol. Matod pa ni Kristo, kini sa noong gingharian sa langit, mura kuno nig lisos mustasa, mura sa ni siya og kanang igpapatubo sa harina. Nabang inanay kay siya ba? Inanay mo ana. So kini sa ngatong pag-antos, usahay, mura sa tag maupsan sa paglaom. Kana bitang moingon ta, hangtod karon, 20 na katuig na ko aning pagpailob aning banahan ni, wa lang gyapon mausab. Kanus-a man ni muhunong akong pag-antos, makaana sa dawa. Pero mao day na inanay day kayo ng pagpatubo. Wala, sige lang yun antos. Ana. Gay kausa nga gi-challenge na akong Ginoo ba. Ingon day ko, Lord, kay pagkamatay ni mama, pagdayong kamatay ni mama atong April 26, 2011, mga few days nga upa siya mamatay, makasulti pa, ako yung giingnan, ma, murag padong naman yung ka mamatay, ani ma.
og mamatay ka, mabalika ko ha, bisag sa damgo ba or kanang mo pakita gyud kanako hangyoag yung Ginoo nga imo kong balikon kay haron makaistorya gyud kog tao nga kanabang namatay ba nga unsa gina didto. Sus niabot naman lang og 6 months gikas pagkamatay, wa man gyud ko bisag damgo. Ang ako mga igsoon na sige na magsulti na ako, damgo kong mama, damgo kong mama. Ako wa gyud, ako unfair na ning gibuhat ni mama da. Atong niwali ko, di ako'y usa ka minatay nga gimisahan ako. Kana ganing sige kog hangyo sa Ginoo karon 6 months na lang. Wa gyud ko padamguha bisag damgo na lang. Pagkagabi gidamgo bitaw kong mama. Tan-aw kuno kunya siyang lungon bagihaya na mo siya nibangon bitaw kuno sa mama. Unsa man ni ma? Anong nibangon man ka nga? Patay naman ka. Si kuno katawas mama ingon mama, "Oh bitaw, patay na bitaw ko." Ani bangon lang ko. Nako, asa naman karon? Galingkod siya siyang lungon ba? Ang tiil gipagawas o niya. Galingkod pa siya siyang lungon. Akong gi-interview nako, asa naman karon ma? Isa, "To ako sa langit." Nako dito sa langit ma. Unsa may naong dito? Isa, "Kanigong naong dinhi sa kuan, kaning naong dinhi sa atong palibot gon. Maora man gon ni didto." Nako, nagya po yung mga langgam dito ma. Naikahoy sa, nailanggam, naikahoy, naisapa. Dito tanan, pero nindot lang yun kay dito. Nindot yung kayo, perting nindot. Sige siyang katawa. Magmata na ko, nagsikog hilak na ko sa mama ba, iyag yung kong gipadamgo. Niya gisultihan ko niya nga kanidi ay nias kalibutan na makita. Tuas sa din ni dito. Niya naaman na sa mga sulat nila ni Propeta Isaías na ang langit, doon nagyapon dito'y kumbira, kaon, inom. Unya dito ang mga mananap, dili na mga bangis. Ang kubra makigduwa na lagbata, so kana mga batang gagmay nga nangamatay, uy ang ila ang paboritong duaan ang kubra dinis ato plastic man na kanang buaya kanang kubra dito real gyud na kubra buaya ang kana kunong kanang baka o kanang mga asno, mga uban pa dihang mga bangis nga mananap, mga lubo o mga unsa pa na, uy mga leon magdunga na lang dito pangaon kanang lingaw kayo ba kanang wa na bitay mag-agulo sa kasakit kay hasta ang mga bangis nga mga mananap og mga taong bangis dinhi og makasud lang yung langit wa na pulos na ginabuutan pero tual gyapon dito. Na ako lang ning gihisgutan kay haron ta masayod ba nga kining gipanagna ni Kristo nga ang ni San Pablo iyang gisulti na sa ni Kristo nga moabot ang panahon nga bag-uhon ang tanan. Karon unsa may mga pag-antos nimo karon nga imong gilikayan ug naa gani sugod karon atubangan na gaksa na mananglitan kaning pag-antos nato sa pagkaway kwarta ang uban mamaligyag siyabo aron ka kwarta. Di na mo isulbad sa pag-antos. Ang uban mangutang, mangilad ba, mangutang aron lang yun makakwarta. Nya di ra ba mo bayad? Sige ra maglikay-likay, mo paantos na hinuon kas imong giutangan, ayaw na pangutang. Ug wa gyud kay kwarta, puy ang pagkaway kwarta. Antusa na. Ang uban antos sa kaning asawa. Mga bana ba nagantos asawa. Nya aron dili sila na magantos, mangabit. Naron og muantos asawa, lihay adtos kabit, lipay. Aris ata asawa, antos, adtos kabit, lipay. Ana. Ano bang mangitag exit ba? Pare, nagantos ay loneliness. Namay nag-text, kita-kita sa panagsa. Ana. Haron mawa ang pag-antos. Mao man na usahay atong style, no? Mao na sugod karon ayaw na ang kalibutan dili gusto ana mo na ang kalibutan mo ingon unsa nagantos kas imong bana divorce divorce dayon mo na do na tay balaod sa divorce wa pa lang din sa Pilipinas pero kita dinhi wa bay divorce pero buwag dayon unsa nagantos ka
nagantos ka ng imong anak, nadaghan na kayo, nya karon namabdos na sad ka, hala, abortion, ipa-abort na, kay na, antos yung ka anak, abortion na yun. Gusto kang daghan kay kag anak, aron magsikag antos, ayaw palaygit, alaygit na yun, laygit. Di yun ka mo antos ba? Imni dayog pills, ana. Ana na nga to. Dakua sa bayad permit og magnegosyo ta madantan negosyo ka og fishing, negosyo ka og kaning mining, negosyo ka og logging, negosyo ka og quarrying. Kun mosunod gyud kas balaod porting paita dako kay kagbayranan murag padung na kamalkansi illegal quarrying, illegal logging, illegal fishing, illegal taga ilan nagamay niya bulho tayo diya kumbati dayon. Mao na illegal. Perting antusan na nato aning mga illegal karon, guba ang atong mga kalasangan, guba ang atong kadagatan, guba ang atong kabungturan, guba ang atong mga water tables, perting daghanang nangaguba. Ika nga nung na-approve man illegal. Sa antusan isig balik-balik sa opisina di apay anak nag-eskwela, dagko kay gastuhanan, wa naman ko'y hapit kwarta. Ikay tigpirma anang releasing anang kwarta, korupsyon. Mao na parte na sa itong korap karon. Tungod sa atong paglikay, tungod sa pipila ka tawo nga naglikay sa pag-antos, porte ginundaghan ang pag-antos tungod aning korupsyon. Nabantay mo? Ang tingog da. Nagantos ka, babae ka, nya maibog kas imong isig ka babae, nya di man pwede, pagpuyo-puyo, homosexuality, same-sex union. Ikaw pare ka, nya maibog kag laki, naidaghang sakristan, nakumbati diha. Nabta kay kulikta, tagailan nagkulikta, nya kuan dayon, homosexuality dayon. Aporting daghana rong pag-anto sa kalibutan tungod aning homosexuality. Nya mudayon ra bag-ingon nga musabot ra ng Ginoo naglikay kas pag-antos. Kinsa may malangit? Ang tao nga makamaong mopuyo sigon sa plano sa Ginoo ug sa purpose sa Ginoo nganong gihimo ka. Kung gihimo kang laki, pagpakalaki. Kung gihimo kang babae, pagpakababae. Kung gihimo kang baboy, pagpakababoy. Kung gihimo kang iro, pagpakairo. Kung gihimo kang langgam, pagpakalanggam. Kung gihimo kang kahoy, pagpakakahoy. Kung gihimo kang yuta, pagpakayuta. Kung gihimo kang tubig, pagpakatubig. Pero sa tinud-anay, other creatures, sama ni mga langgam, yuta, tubig ug uban pa, mapailubon nga nagpadayon sa ilang nature hangtod mo abot ang panahon nga luwason sila sa Ginoo. Kinsa ra magyoy masinupakon? Kita. Ngano man gitagaan man tag freedom to choose. Tungod sa dakong gugmas Ginoo gitagaan tag kagawasan nga pariha taniya makahimo tag mga desisyon. Mao nang kita rasad maoy giandamag impyerno. The rest of creation padong nas langit. Kanang imong manok nga imong giihaw. Kanang manok na imong giihaw padong na nas langit ang ending ana. Ngano man nakaserve siya sa purpose para kanon. Kanang baboy imong giihaw. Sudanon man ginang baboy. Nakaserve na sa purpose. Iro, so malangit ang iro, maimpirno ang asawa, apil na sang bana, namibiyas asawa, may pag ang bana, magpakairo na lang. Dahil bisag imo kong patid-patiran, bisag imo kong sagpaon, di jud ko mubiya, kay bana man ko nimo. Buang ka ng animala ka, may paning iro na ko, bakalipay pa, ikaw buang ka, pistiha ka, wadi na ka makalipay na ko. Balikasalan ko dahil. Patialan ko. Basta, nothing gonna change my love for you. Di nakatuma na ka sa imong
role nga gihatag sa Ginoo isip bana balag nag-antos ka do na may nagpaabot nga kalipay nga matud pang San Pablo ang pag-antos dinhi dili ikatumbas didto sa kalipay. Usahay sad ang nature atong i-manipulate aron mahimong pag-antos. Ako bitaw magtan-aw ko na mga sapa nga ang nagdahili na sa sapa ang mga tae nas mga baboy o uban pang mga hugaw nga atong gipanglabay sa sapa. Ang sapa murag gyud gahilak ang sapa. Di nako sapa, din ako makaserve sa purpose nga anhi unta mo manglaba, anhi unta mo maligo, anhi unta mo dinhi magkuhag tubig para inyong dadon dito sa inyong balay. Hugaw na kaayko. Kinsa may gahimon niya nga magantos? Ang tao. Ingka dili ang baboy. Uy, ang baboy wa ginay labot kay daara gina gahimo ra gyud sa iyang nature nga malibang, mangihi inana. Ikaw nga nagdas baboy, ikay dunay kabuot nganong giguba man nimo ang sapa ginamit ang baboy. Kanang kahoy putlonon man ginang kahoy, putlonon. Pero maghimo kag karsada niya ang kahoy naa dool-dool sa taliwa sa karsada kinsa man wa naman na siya mo serve siyang purpose kay nga naman unsa na may purpose ana karon hazard padong naka mabangga diha gani daghang mga kahoy karon dinhi palibot nato sa Sugbo nga naasod sa karsada ni encroach wa putla kay kuno environmental inana pero wa na mo serve sa purpose hazard na. Ang gibuhat sa ubang nagdaag sakyanan parkingan itupong nila sa kahoy nga ni encroach ana sila magparking nyahay naman ang no parking on national highway wala na kay obstruction man na so obstruction na naman ang kahoy man nakuha parking ko dire di total di man sa ni kaagian nya espaltado man karsada man o di nahimo na noong distortion sa balaod ngano man ang role sa kahoy putlon pero kay environmental naman pagtanom og daghang kahoy dito sa lugar nga kana na ang dili karsada. Pero ang karsada kuhain na haron lahos-lahos ta. Kinsa maroy nagpaantos nato ana ang mga tao sad nga wa say klaro. Namo na siya. Suko muna ko. Mao na kanarong imong naong nag-antos naman na kay sigihan naman imong hidhid anang naang chemical natural nimong naong brown man ta to nganong imo man ang gipaputi o karon perting antos ana din amang gani na makakitag adlaw hadlok naman nag-adlaw hadlok adlaw kanang imong kilay imong gikiskis nagantos tong kilay nga wagtan intaw nya pagtan-aw niya badlis ra may ilis mas importante mang badlis kay nako di ba ansa nga nagantos ato siya kisa may nagpaantos niya ikaw ana ano marong gasigi naman tagtap-tap tungod sa COVID nya unsa may hinungdan sa COVID tungod kay abin tas yawa nga tag-iyas mga sakit sige tagsupak sa Ginoo sige tagsupak sa Ginoo kada nato supak sa Ginoo gigakos nato ang yawa nya ang yawa kay tag-iya mas mga sakit tag-iya mas mga kasakit mao ni ron usa ni siyang mga sakit nga gihatag kining COVID samtang magsigi patag pakighigalas yawa pinaagis ato mga sakit as ato mga sala kay di kita gustong muantos padayon gini mga sakita. Sige, makahimo tag vaksin, masulbad na ni. Ako, vaccinated na ko. Lipay na ko, ana. Yang yawa, pilaray pag-adjust. Isa ako na sa ning pakusgan ang COVID. Manamang COVID-19, na vaccinated naman to, COVID-23. COVID-23 na saan? Himo na sa tag-vaksin. Adto na sa 25, masulbad. Or 26. Kaya kani, 19, 21, sulbad. Dokatuig. COVID-23 na saan? Di adto na sa tas 25 makasulbad ig 25 sa COVID-27 adto na sa 30 masulbad nya kana ra bang mag-anam og kadako paantuson kita siyawa ay nangutanan ako padyon unsaon magini pagsulbad ng COVID nakuha ko kay bawo kay di ko Ginoo pero naalang ko'y bana-bana kung makigsuod tang tanan sa Ginoo mawagtan gining COVID ug uban pang mga sakit ngano man kay ang yawa mo'y tag-iyaan
Nya kung suod tas Ginoo pinaagis pagtuman sa iyang kabubuton sigon sa purpose nga gihimo ta, ang mga bana magpakabana, ang mga asawa magpakaasawa, ang mga laki magpakalaki, ang mga babae magpakababae, ang pari magpakapari, ang madre magpakamadre sad. Puy-an nato ang kabubuton sa Ginoo, ang toso nato ang mga pag-antos sa pagpuyo nining maong kabubuton. Wag tang ning COVID usaran ni kaana pagpamilok nya unsaon pagsultis Ginoo sama sa mga healings nga iyang gibuhat, ang imong pagtuo mao'y makaayo kanimo. Ang imong pagtuo nituo ba ka karon nga babae ka nga gihimo sa Ginoo? Nituo ba ka karon nga asawa ka nga gihimo sa Ginoo? Maunay makaayo nimo bisag kulatahon pakas imong bana nya magpakaasawa ka. Congratulations, wa kay COVID, bunog lang. Pero ay kabalaka, to ay kalipay nagpaabot nimo dinhi og didto, labaw pas imong pag-antos. Gani karon daghan kay tag mga kaigsuonan mo testimonya. Hala, kaswerte nimo, hala, kanindot sa inyong pagpuyo. Sus, Pader, kay bao palang kas giagian na mong pag-antos. Kana ba ro mga gitawag to mga successful nga mga tao ba? Moingon din, nahibaw palang kas akong pag-antos. Unsa ni pag-antos? Ingon ani pa, alam niluha ko nang ngiga ko na nagod. Kalisod ana, ikaw Pader, hayahay lagi karon. Nag-antos ka? Moingon sa ko, kahibaw palang kas akong pag-antos. Unsa imong pag-antos Pader? Secret. Sige, nindog na ta mga kusog mo antos.